Mga higala, usa ka manindot nga kahaponon sa inyohang tanan. Nagabalik inyong higala diri sa Davao Portal aron maghatod kaninyo og mga latest na mga katikaran sa dakbayan. Karong hapuna no, nata diri karon sa may bag-o lang nga giabrihan nga public park, ang Doña Vicenta Park. Diri lang na siya sa may likod sa City High, no? Diri sa may, ug ako nagkamali sa street, sa pwede ni siya agiyon sa may Jacinto Extension. And ang kini nga park usa ka medyo dako po ni siya, no? Mga more than 1.2 hectares. And daghan na og mga tao, no? Sama sa inyo nakita, daghan na og mga tao. Atong tanawon unya kung kuan libuto na to niya ang park, no? And aron makita ninyo kung unsa ang itsura, tanaw na to unsa yung mga facility, unsa ilang mga features niya nga naa diri, no? So asa man ta magsugod? Dako gyud ni siya nga park, no? So tanaw na to niya. Pakita na to sa inyo ha kung unsa ang mga features, no? Sa mga features nga naa diri. And sa makita ninyo na siya kuan na siya murag amphitheater kanang white. Nakita ninyo amphitheater na siya. Kung asa pwede ikuan ang mga program, pwede siya mahimong venue sa kanay mga program, no? Or mga presentation diya sa amphitheater. Diri na ay slag himong nga pond. Na ay pond. Ambot lang kung nabay isda. So ina nang itsura asang tamawagyan ni. Balik ta, sulod ta, no? Tanaw na to sa atong mapakita sa inyo ha diri nga side. Nanay mga tao diri, may mga nagpahayahay sa lugar, no? And nagkanaga-akon sa amphitheater. Pero nangatambay-tambay sa mga amphitheater. And diri na ay murag bridge. Na ay bridge diri, no? Ibabaw sa pond. Di lang ko sure kung nabali mga isda diri, pero nindot ang lugar, no? Nindot ang landscape. Na mga tanom, gipangtamnan nila klase-klase na mga bulak. So although wala pa gid nga nakatubo ang mga tanom, no? Pero nindot siya nga kuan. Siguro later tutangan nila diri og mga isda. Pero sa karon wala pa ko'y nakita nga isda, no? Basta butangan nila ko ay naaday mga isda na address kilid. Turo kung makita ninyo. Naaday mga isda. Turo dito dapit, oh. Nagulat siguro sila pagkaon. So na siya ipan. So kaya hay diri nga area, no? Dagag naga-relax. So base na sa kung nabasa, ang total na area ani is 1.2 hectares. So okay jud ni siya diri nga kuan, pwede ka maka-relax. Kaya na yung mga punuan sa kahoy. It's good, no? Nga in the middle of tinatawag na to concrete jungle na ay mga inani na open space kung asa ka pwede mag-relax kauban ang imong pamilya o mga higala, no? Nasa murag ko andero waterfall. Nasa yung murag artificial na kuha ni Reo. Si Agos ko ha.
Nasa yung mga landscape, no? Nasa yung murag bridge. Masabay tawag anin niya. Murag ano, kumbaga murag skywalk, no? And then ay amphitheater. So kini usan ni siya ka maayo nga venue for outdoor na event. Na may mga tao, daghan na mga tao nga naga relax. Unta ma-maintain po ang kahinlo diri, no? Sa ilahang park. O mo ang itsura sa ilang amphitheater, oh. Mga outdoor na kuan diha. Pwede gani concert diha. Yan na. So na again ay amphitheater, na ay pond, na ay green library. Nas lagi natawag na green library. Inauguration. Na to. Mabini Corner, Mariner Street, Vicenta Village, Davao City. Nasa green library. Wala ka ba kabalo unsa ning pasabot sa green library? Green library. Mata. Then restroom, apos din mga restroom dire, oh. And then anong gitawag sa green library? Mo nang puta siya may kabalo kay dagagay mo ta may kabalo bukan. I-search na lang siya ngano. Sige lang. Kabalo. Ito na ako. Kabalo anong green. Parek bukan. Ano mo amo na. I-search lang sila kuan niyo. Google. Base yung mga libro ano yung mga kuan sa mga plants. Halo man daw ingani ma'am. Halo. Halo sila. Mo. Ako kay ang City Library daw, wala ko daw na naka ano ba? Pero butaran ni siya dire. Nasa library. Andi na yung mga dagko nga punuan sa kasya, no? Padahin ta sa pagsuroy, no? Padahin ta pagsuroy, i-try nato ni ang ilahang murag skywalk, no? Ano tawag gani, sir? Kininani. Ano tawag gani? Hanging bridge yapon. So hanging bridge day yapon ang tawag, no? Although ang akong naibawan sa hanging bridge is kaning naga-shake, no? Murag kuan, pero kini hanging bridge day yapon ang tawag niya, no? Abi na kog skywalk. Dili na siya skywalk. Nindot, no? Subay ta dire sa babaw. Hayahay kay dire, guys, no? Hayahay kay dire mga higala. Ay pud ga pagka-design. So na hanging bridge.
temporarily blocked day ang ilahang kuan diri oh. Dili pa nila pwede pasakaan. Nindot ito tumado di sa taas no. Pero kay temporarily blocked man dili ta makasaka no. Pero nindot sa tanaw no ang hanging bridge or so unsa pang naa diri more on open field na diri napod siya imurag stage dito na siya imurag stage. So I think pagkagabi ini gabi ni rinindot ni diri mas nindot ni diri pagkagabi kay like na ay mga kuan kumbaga maka-enhance sa kanindot sa lugar ang mga suga no. So inanan na siya diri. So tisingan na to balik diri unyang gabi and lantaw na to unsa ang itsura no. Unsa ang itsura kung gabi na siya. Unsa ang effect sa mga suga sa surroundings no. So nice stage pud sila diri oh. Nice stage. Na pwede pud makakuanan kung may mga public events, public gathering, pwede kuan sa outdoor ang venue. Tistingan na to diri. Oh, nice event, nice stage. Dako po din lang stage no. Although wala siya murag kuan bungbong diri. So nindot siya. Nice siya. And sa likod sa stage napay park pod or naay mga lingkuranan. So another open space, open field. So again mas manindot pa niyang lugar no kung mutubo na gyud ang ubang mga tanom. Kay sa karon murag bago pa lang ni siya gipang tanom no. And of course na mga akasya na punuan sa kahoy which is very good para makakuan siya shade, makahatag siya shade. So pwede gyapon siya masuruyan bisag adlaw or udto kay naay mga inana nga dagko nga kahoy, mga kahoy sa akasya ang naa diri ug neem tree. So kana lang sa atong update karon no. Kabahin diri sa bagong gi-open nga Doña Vicenta Park. Diri lang ni siya sa may likod sa City High ning Dakbayan. City High means Davao City National High School no. Ning Dakbayan sa Davao. Again, kini ang inyong higalang dipping nga nanukad diri sa may Doña Vicenta Park no. Thank you very much for tuning in. Again, kung wala pa mo naka-subscribe, please do subscribe and please click the notification bell para updated mo sa every time nga mag-upload ta diri sa Davao Portal. Kana lang. Bye-bye.